Department of Energy Secretary Carlos Jericho Pitilla nibutyag nga atol sa interview sa ENC kagahapon nga naglaom siyang tutukan sa investigative body ang hinungdan sa 6 ka oras nga blackout sa Mindanao. Si Pitilla may kumpirmar nga ang supply sa kuryente nahibalik na sa tibuok Mindanao. Iyang gibutyag nga usa kini ka isolated case ug ang National Grid Corporation of the Philippines ug ang ubang power plant sa Mindanao ni siguro nga dili na mahitabog balik ang blackout. Kahinumdumang niabot og 6 ka oras ang blackout nga nasinati kagahapon sa tibuok Mindanao, samtang niabot og 2 ka oras nga power interruption ug water supply cut-off ang nasinati sa Davao City. Matod sa NGCP nga alauna sa buntag kagahapon nawad-an og power supply ang Mindanao grid ug nibalik lang ang supply sa kuryente sa Mindanao alas 7:50 sa buntag. Dugang sa NGCP nga normal ang operasyon sa ilang substations ug nagpabiling nakig-communicate ang ilang grid operator sa mga local electric cooperatives ug distribution utilities. Apan kasamtangang giimbestigahan pa nila ang hinungdan sa blackout.